kalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagpalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan nga iyang gihimo kanako. Himnon ko ang kalis sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong bibindisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pililhon sa mga mata sa Ginoo